Usa ka patay nga pawikan ang napalgan sa kabaybayonan sa Sitio Apro, Barangay Ibo, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang sendro, buot mo pasusi sa hinungdan sa kabatayon sa mga pawikan, ilabi na kay nakit-an kini haduos sa dapit diin adunay gipahigayong shipbreaking activities. Ano ang report? Sayo karong buntag nabantayan na lang sa mga residente sa Sitio Apro, Barangay Pusok kining usa ka patay nga pawikan nga nadagsa na. Nabuak na ang bayanan niini og gilangaw. Nagtuo ang mga sakop sa bantay dagat nga posibleng tulo ka adlaw na kining patay sa wala pa madagsa sa dapit. Ang kuan man gud ma'am, gabi ang hangin paingon diri sa amihan man paingon diri sa mga baybayon nya usapod dako pog tubig man diri sa kadagsa paingon. Matod sa taga Senro, usa kini ka hawksbill turtle o giban na ba ng 8 ka tuig na ang pangidaron niini. Dili na hinuon kini maila kun bayiba o laki, kay anaa naman kini sa state of decomposition. Apan sa phone interview, gipasabot ni Dr. Ronald Oporto, pangu sa Senro, nga inay ipalubong sa dapit ang maong pawikan, ila kining ipaubos sa necropsy aron masayran ang posibleng hinungdan sa kamatayon ini. O kay kasi kanda na siya, napil ba na siya atong sa oil spill bitaw o katong nakakaambag plastic, usually mo na yung mga hinungdan. Pero karon nga naana siya sa mga kuan dapit ang area sa Ibo yan nakitaan, so basig amo ng kuan ma-connect sa katong oil spill pod ma'am nga ato ang gipahunong ang operation. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisda.